Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Philip. 28 anyos. Minyo ug may usa ka anak. Itago lang ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon nga maglisod ko og pamabdos og usab sa akong asawa. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Oh, Dong. Asa naman sa ga? Magbaykos gawas pa? Ha? Kada adlaw naman lang kang magsigig bait-bait, Dong. Ganahan man ko pa. Sige. Ubananti ka. Hindi tagid basta makabike ko eh. Hindi tagid magpakuso ko eh. Ala, mabrik ko. Ero, agkay. Dong! Uy! Naunsa mo ka, ha? Ngano mo ka? Sakit ka nga kung... Ha? Undang na ang pagsigi ni mong bike, Philip, eh. Eh, basin dilit na unya inoong ka makapaanak-anak. Nya, kumusta naman? Ano sa'yo resulta? Negative. Walang gihapon. Unsa ka kung magpa-check up na lang ta? Mas may pa. Aron may bawaan na to kung si problema. Philip! Philip, saktan na! Kalma lang! Kalma lang! Muyo lang ka na! Kaya dili ba ikaw may doon na problema? Ako may doon na problema! Baog ko! Huwag ko'y ayo! Philip! Nak, ayaw pagpakawa o paglaom. Wala chance, ma. Tira ko makaanak. Huwag ko'y kapuslanan. Philip, salig lang dong. Naay tumong ang Ginoo nga nung nahitabo ni. Salig lang. Bas hindi ay og magmilagro. Ma. Philip! Good news! Ha? Ano man? Maptos ko! Tinood? Yes! Recorded by X Thunder Gaming. Pwerte ginamong lipaya nga namabdos ang akong asawa. Bisan tuod og baog ko. Pero mituo na gyud ko nga naay milagro. Og nagtuo pod ko nga okay na ang tanan. Walay problema. Og unya, Ay, paspasa sa adlaw, no? Murag kanos alang to nangandoy ka og anak. Unya karon, usa nang katuig si Dodong. mao lagi ma. Sige, sundi dayon na ninyo. Obitan na nasabutan na mo ma. Gusto na mo nga masundan dayon si Dodong. Samtang kaya pa. Dong, maray dili na kaya. Ha? Pila nakatuig nga misuway ta nga makaanak og balik pero wa man gyud. Hindi na gyud siguro mamanghoran sa Dodong, uy. Unsa gi kay problema og hinungdan ini no? Ug tungod na sa sige ni mong bike sa bata pa ka.
maka-apektar din na ma. Mauingon nila. Ay, basig na ilang hinungdan mo eh. Ano siya kailangan paagin no? Para atong mahibawan? Pa-sperm count na lang ba eh. Ha? Ano siya man na? Naranay mga test nga imuon mo. Sabto na kanila. Kay mas maayo nang matagan og katinawan kung unsa gyud problema. Nahibaw ko nga dili talag saon nga kaso nga dili ko makapamabdos. Kay naasag ko'y parente nga sama na ko og sitwasyon. Pero ang uban, wa man gyud makapamabdos. Ako kay nakapamabdos man gyud ko. Mo'y hinungdan nga naglibog na hinuon ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nade ingon ini nga kaso nga makapamabdos gihapon bisan og gi-confirm nga baog? Ikaduhang pangutana. Diyos ba na mo sa akong asawa nga mumabdos siya pag-usab? Pero pila ka tuig na ang nakalabay, wag gihapon. Wag gihapon mamanghuri ang akong kamagwangan. Nabay pwedeng imnon nga tambal o bisan unsa nga paagi aron nga mahatagan nako og balik og anak ang akong asawa? Ikatulong pangutana. Misuggest ng akong amigo nga magpa-sperm count kuno ko. Unsa man di na? Unsa may pamaagi ni ana? Ikaapat o katapusan. Kining pagkabaog sa usa ka tawo, genetics ba ni? Kaya nasad ko yung mga parente nga baog. Posible ba nga naliwat ko nila mao nga naingon ko ini? O usa ba kaha sa nakaingon ini katong nagbay ko nya na disgrasya kay nakabangga kog iro. Unya, naigo ang akong pundyuhan sa bata pa ko. Unsa may angay na kong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Philip. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, yan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ako ka drug addiction specialist. Kasi klaseng pamahagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ka padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga kong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the best preparation for tomorrow is doing your best today. Ugma na lang. Ay kapoy man ron, ugma na lang. So pabida ka nang gingon na magmanyana habit mao ginay inungdan nga no nga di mahimo ang gusto natong mahimo kay nagkaugma. Lain naman po kag tubangon nga angay buhaton. So katong buhaton nimo karon, do not wait for tomorrow kuno what you can do for today. Kay di pa kay sigurado og mas busy pa karon. So kung daog buhaton karon ayaw puhata og ugma. So ang ato magtatampo kung nagadawa si Philip, 28 years old, minyo ni siya may usa ka anak, man niya gibutang ngayang address. Ang iyang problema kay naglisod na siya pamnabdo siyang asawa human sila nakabhimo og usa. Gusto nilang duhaon nilang anak pero wa may swerte. Wa pa gihatag. Wa pa matimingi, no? Ay lang pa bata pa magkakayo Philip no, 28 years old, no? Dako pa kay chance nga imong asawa I do believe nga pareha pug edad nimo nya sa kailan siya mo abot og mga 49 nga 50s na nga magmenopause na, reproductive age pa ning 20 to 30s, early 40s, pwede pa gyud mo magkaanak, no? Okay? So unang pangutana ni Philip, no? Wa man niya gibutang yung address so gisod ko great o siya ko great. Wali na thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw, no? Diya sa Minglanilla, musta naman si Nestor o si Linda Pasaylo diya sa St. Joseph Lumber, no? Salamat kayo kay pautangon ko ninyo usahay og lansang, no? Bitaw, no? O diya sa
si Ma'am Elfie Alfante, no, dahil sa Milanilla, og atong maabtik guwapa nga barangay captain de sa Kantawan, no, si Kapitan Chris Ababa, may pagpaminaw kap o mga silinganan diya sa Kantawan, no. Ayong pagpaminaw ni Makmak Obra ug ni Tibor, ni Junjun Sakal, no, si Rene og si Sami sa apelyido niyo Sasan, no, ayong pagpaminaw. So unang pangutana ni Philip, naade ingon ani nga kaso nga makapamabdos gihapon bisag og gi-confirm sa doktor nga baog ko. Well, baog ka according to your doctor. Maybe sama nagwa kay ko kakuha gina sa drama da. Usa sa mga hinungdan nga mabaog is kanang kunong mag-mumps. Usa pod mga hinungdan nga mabaog nga kanang maurigay ma-expose ka radiation. Pero nganong nakahimo man ka og una nga anak kung baog pa ka, no? Ipa-double check lang ko na, ipangayo ko ng second opinion, magpa-sperm count ka, kung ubos bigay kayang sperm count, sumasa giingon sa mga doktor nga baog ka, no? Usahay mo po kami mga doktor, masayop ba yapod me, no? Kay, lagi na, tao raman ta, masayop man ta, di man ta perfecto yun, no? Muna ako ika-istorya nga, kung nakapanabdos ka primero, nagoy dakong tsansya nga, makabuo po kag ikaduhan ni mong anak, kay ganahan mo kag ikaduhan ni mong anak. Kaduhang pangutana, giusba na mo sa akong asawa nga mamabdos siya o usab. Pero pila ka tuig na ang nilabay, wala gihapon manghuri ang among kamagwangan. Naabay pwedeng imnon nga tambal o bisag unsa nga pamaagi para mahatagan ako og balik og anak ang akong asawa. Sa ko nang ginaingon Philip magpa-sperm count ka. Ya kini magong taas ang tsansa nga magkabuntis ang usa ka babae, depende po na sa timing around the ovulation time. Kadaghanan ako ni ginasulti dinhi sa atong programa. Kanon sa man ang ovulation time kung ang menstrual cycle sa usa ka babae is 28 days or 31 days. Around mga 14th or 15th day mo na ang ovulation time. Kung naay sexual contact during ovulation time, mga days, taas ang tsansa nga magkabuntis, no? Unya ang physical condition po ninyong duha, no? Kinang healthy mo. Unya dili mo under stress. Relax lang, di kay ngog nag-anxiety mong duha kay naghimo na mo ikaduhan yung anak. So daghang mga factors to be considered, no? Og ang pinakakuan gina magpagam gyud mo og usa ka doktor nga eksperto niani kini mga ubigay ni usa ako nga ka balik-balikon pag istorya nga naani sila napoy mga fertility sa mga dagkong nga mga ospital na mga ingonana nga expert gud sila nga mo advise og what to do, no? So akong mga advice diri mga generalization lang ni, no? Pero naagay mga eksperto niani mo guide you along the way og what to do in a case-to-case basis. Kung amang ko ka-examine ninyo kung unsa magoy kahimtang sa inyong internal o external sex organs, no? Kung wabay mga problema diha. Ikatulong pangutana, ni suggest nga akong amigo nga magpa-sperm count. O kada, mao na akong gingon, no? Magpa-sperm count. Mo submit ka dito og sample sa laboratory, unya i-count ang imong sperm kung appropriate ba siya kadaghanon, sakto ba siya kadaghanon nga maka-fertilize sa egg sa imong asawa, sa imong sex partner. Kuan naman siya, diagnostic procedure. May balaan kung normal ba ang imong sperm count. Ikaw pa tapos ang pangutana. Kaning pagkabaog sa usa ka tawo, genetics ba ni? Kay naasag ko'y mga paryente nga baog. Posible nga naliwat ko nila, maong ingon ani ko. O usaba kaha sa nakaingon ani kay magsigi ko og bike. Unya naigo ang akong punyuhan sa bata ako. Uy, kung baog pa ka, so dili ka magkapaanak primero. No, so dahil dun tingso nga baog ka, just matter of timing ligud siguro, no? Dahil mga sakit nga apekto sa productivity sa atong yung sex organ sa mga lalaki, ako mahinumduman kining parotitis or mumps, no? Maka-cause ko ni siya infertility, no? Mga infection na going on, especially sa sex organ,
add-on po na sa inyong rason ngano nga di man ka makapagbuntis. Pero sa ako nang giingon a while ago, ang timing is very important. Timing sa pag-sex contact nimo sa imong sex partner around ovulation time. Kaya ang frequency, nang sige-sige gyud, pantod nga makuan, nya magpagam og expert nga ubigay ni kung magduda na mo nga naa na diha ang bata na nagsugod na fertilize na ang egg cell sa imong asawa sa imong sperm cell. So now nakasabot ka sa akong speaker nimo Philip og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra ning kamot og ipog ko maka-explain na ni no kaya ayaw lang ka bala ka Philip kay bata pa man ka. 28 anyos pa ka. Sos, bubida ako na tong 28 anyos pa ko. Pwede hambugiruha pa na ako. Karon na, hurot ng hambog. So, para mga lumasal sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat o maayong adlaw.